Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Karong adlaw opisyal na gayud nga nagsugod ang Misa de Gallio. Kung Misa de Gallio na, dili gyud mawala sa atong pananaw ang parol nga nahimong simbolo sa Pasko sa Pilipinas. Sa panahon sa mga Espanyol, ang parol dili lang ni siya decoration. Gigamit kini isip suga o giya sa mga tawo nga naglakaw paingon sa simbahan sa kadlawon. Sa kangit-ngit, sa dalan o kahilom sa buntag, ang parol nag-ingon nga adunay kahayag nga naghulat ug kana mao ang kahayag ni Kristo. Ang Misa de Gallio mismo adunay lawom nga kasaysayan. Gitugutan kini sa Pilipinas tungod sa kahintang sa mga mag-uuma o mamumuo nga dili makasimba kung buntag na kaayo. Busa, ang Misa de Gallio dili lang ni siya tradisyon, kini usa ka pahayag sa pagtuo nga andam mo sakripisyo. Mubangon sayo, mulakaw sa kangitngit aron muadto sa kahayag sa Ginoo. Mao kini ang kutay sa atong ebanghelyo karon. Si Jesus naghisgot mahitungod sa testimony o pamatuod. Ang pamatuod ni Juan Bautista ug ang mas dako pang pamatuod sa mga buhat nga gihatag sa amahan. Ang pangutana karon, kinsa man ang atong kahayag ug unsa man ang atong pamatuod. Unang punto, si Juan Bautista naggiya padung sa kahayag. Diya sa ebanghelyo karon, si Jesus mismo ang nagkanayon. John the Baptist was a burning and shining lamp, and for a while you were content to rejoice in his light. John 5:35. Sa binisayang hubad pa, siya usa ka nagdilaab nga suga ug sa makadiyot nalipay kamo sa iyang kahayag. Si Juan gitawag og lamparahan, burning and shining lamp. Ang iyang papel mao ang pagdanag aron itudlo si Kristo. Sa kultura sa Biblia, ang lamparahan gamay ra apan importante kaayo. Dili kini mo ang tinubdan sa kahayag apan kini nagdala sa kahayag. Sama sa parol, dili kini ang adlaw apan kini naggiya sa dalan. Mao kini ang papel ni Juan Bautista sa kasaysayan sa kaluwasan. Mag-andam, magpahimangno, o magtudlo kang Hesus. Ang pangutana, kita ba sama ni Juan Bautista? Dili kita gitawag nga mahimong sentro, kundi mahimong giya. Ang atong pagtuo, dili para ipakita ang atong kaugalingon, kundi ipakita si Kristo. Sa panahon sa Misa de Gallio o sa Pasko, sayon kay nga mahulog ta sa mga kasikas, madanita sa mga kasikas o daghan ng mga tradisyon apan makalimtan ang tinubdan sa kahayag. Katugan ni mga allergic sa Kristohanong Pasko, pero ganahan mo apil sa mga lingaw-lingaw lang. Kutob ra na sila sa greetings nga Happy Holidays. Pero kita nga mga Kristiyanos, ug nagtuo kang Kristo, diri jud ta sa Merry Christmas. Ang Ginoo nag-awhag kanato nga mahimong parol sa uban. Gamay, yano, apan matinud-anon nga nagtudlo sa tinuod nga kahayag. Ang katuyuan sa lamparahan, dili nga tan-awon siya, kundi dili nga makatabang siya pag lakaw padung sa daan. Si Juan Bautista naggiya padung sa kahayag. Ikaduhang punto, ang labing dakong pamatuod kang Hesus mao ang iyang mga buhat. Dili lang pulong ang pamatuod ni Hesus, kundi aksyon. Ang iyang pagpangayo, ang iyang pagpakita og kaluoy ug ang pagtanyag sa kaluwasan. Sa ebanghelyo ni San Juan, ang mga milagro ni Hesus dili lang milagro, kini mga timaan nga nagpadayag kung kinsa siya. Ang iyang buhat nagpakita sa kasing-kasing sa amahan. Mao nga ang tinuod nga pagtuo makita sa buhat, dili lang sa sulti. Ang Misa de Gallio baya usa-usab ka buhat sa pagtuo. Ang imong pagbangon og sayo, ang atong pagbiya sa katre, ug pag-adto sa simbahan, usa na kahilom apan bugat nga pamatuod nga tinuod ang imong pagtuo.
Sama sa buhat ni Jesus, dili kinahanglan makita sa uban. Apan ang pinaka-importante, kinahanglan tinuon. Ang pangutana mao kini, kung tan-awon ang atong kinabuhi, unsa man ang magpamatuod nga si Kristo anaa kanato. Ang atong pasensya ba? Ang atong kaluoy ba? Ang atong mga sakripisyo ba? Kaya ang kalibutan, mas mutuo sa makita kaysa madungog. Ang labing dakong pamatuod kang Hesus, mao ang iyang mga buhat. Story time. Nahinumdum pa ba mo sa inyong kinaunhan gyud nga misa di Gallio memory? Tingali mga upat ngadto sa unom ka tuig ang akong edad sa una. Ug ang among balay duol ra sa kapilya. Wala pay pari niadtong panahon nga mumisa, mao nga ang naa namo mao ang Cebuano nga kasaulugan sa pulong nga ginadumala sa usa ka lay minister. Tungod kay atong panahon na maggabon pa sa among lugar sa Davao del Sur, klaro kayo nga tugnaw kay napami gamay sa tiilan sa Mount Apo. Klaro kayo na kung nahinumduman ang mga tao nga magdala sa ilang mga habol samtang nagtambong sa kasaulugan. Wala pa'y elektrisidad niadtong panahon na dito sa amua, busa kadtong layo sa kapilya, mugamit silag sulo, usa ka improvise nga suga gikan sa uga nga dahon sa lubi. Maong paspas taon kay mangbaklay ng mga tawhana. Ug diya sa kapilya, mugamit mi og Petromax. Walay reklamo, ang kanta gisulat ra sa manla paper, ang tanan moapil sa pagkanta samtang nagbukot sa among mga habol. Malipayon ang tanan. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Dili kita ang kahayag apan kita mahimong magdala sa kahayag. Sa atong pamilya o komunidad, makita unta ang daghang buhat nga puno sa kahayag. Ang misa di Gallio, dili lang ni siya checklist sa siyam ka adlaw, kundi usa ka pag-andam sa kasing-kasing. Kada lakang padong sa simbahan, mahimo unta kini nga pamatuod nga tinuod ang atong pagpaabot kang Kristo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.